Maayong buntag, mga igsoon ko diha sa Ginoo. Welcome sa atong panagtigom, sa atong simba niini nga kabuntagon, nining adlaw o nga pahilona mo diha sa inyo nga sa inyong panimalay o mo tan-aw ta nining ato nga sinimana nato nga pagsimba. Alang sa pagsugod sa atong pagsimba, sa tawag sa atong pagsimba, nagakanayon ang pulong sa Ginoo. Dayga ang Ginoo tanang kanasuran, dayga ninyo siya tanang katawhan. Gihigugma kita niya pag-ayo sa gugmang walay paglubad, ug ang pagkamatinud-anon sa Ginoo mulungtad hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo. Magampo ta. Labing gamhanan og silimbahon namo nga Dios, ang Ginoo nga maoy nagamugna sa among makinabuhi og nagalugway niini, ang Dios nga maoy tag-iya usab sa mata usa kanamo. Maoy nagbuhat sa mabutang makita og sa mabutang nga dili makita, og bisan na adunay katungod sa paghatag og sa pagbawi usab niini. Giila namo o Dios ang imong pagkagamhanan, giila namo Ginoo ang imong pagkahalangdon o ang imong pagkakahibulungan. Nining among pagsimba nining kabuntagon, among ihalad diha kanimo o Dios, nga ikaw magapadayon sa pagpatiliwala kanamo, bisan among kaigsunan nga naa silang panimalay, ikaw magauban kanila, o kanamo usab tanan o Dios nga nagatan-aw niini nga pagsimba, nga ikaw magapanalangin, o nga ikaw usab Ginoo magaandam sa mata usa kanamo, samtang kami maminaw sa pagdasig gikan sa imong pulong o kini among hiniusa usab nga pagsimba diha kanimo. Panalangin ni mata usa kanamo sa ngalan ni Kristo nga among Dios ug among manuluwas. Amen.
alang sa tawag sa pagsugid, ang pulong sa Ginoo nagakanayon, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mopasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Atong sination ang mubo nga kahilom ug nga atong ikumpisal ang atong mga kasalanan, ang ato nga mga butang nga atong ipangayo ngadto sa Ginoo samtang kita mo sinati sa iyang pagpasaylo sa atong mga sala. Mag-ampo kita. Salamat o Dios nga si Jesucristo nga imong bugtong anak, nagapasalig kanamo nga kung kami mo kumpisal, musugid sa among mga kalapasan, andam siya nga mopasaylo ug muhatag sa kahinluan sa among kasing-kasing. Dalaygon gayud ikaw o Dios. Salamat sa imong pagpasaylo kanamo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong buntag pag-usab, ari kita sa ato nga mga pahibalo o sa atong mga announcement. Mga igsuon ko sa Ginoo, welcome sa ato nga panagtigong pag-usab o nga atong ilhon kamo nga naa diha sa inyong panimalay. Mga kaigsuonan, salamat nga nagapadayon gihapon kamo sa pag-tanaw o sa pagsimba, nagtigom gihapon kita bisan pa niini dinhi sa ato nga sa online nato nga pagsimba o nga atong i-acknowledge ang atong makaigsunan nga naa nagpuyo sa Konsolasyon kini dinhi sa Cebu City, nasa tanang barangay dinhi sa Cebu City, kutob sa nagatan-aw nga makaigsunan nato. Kumusta mo diha? O nga alang sa ato nga mga pahibalo, mga announcement nato sa inyong ang inyong mga halad o inyong paagi sa paghalad nato sa inyong mga tithes, ato mga ikapulo, mga pakigsaad, naa na sa screen ang detalye ni ana. Palihog na lang ko og subay usab ni ana. O nga ang ato usab nga pasalamatan ang Ginoo og bisan kaninyong tanan mga kaigsuonan nga usata nga suporta sa atong mga frontliners nga niya sila dinhi sa ato nga simbahan, ato nga gipapuyo og salamat usab sa mga nag-donate nini o nga nasayod ko nga ang Ginoo magapanalangin sa inyong mga kasing-kasing nga katong manggihatagon. O nga dugang usab nini nga ang matag adlaw nato nga 555 prayer campaign nga matag-adlaw kini siya, matag alas 5 sapon, mga igsuon ko, palihog ko og sunod. O nga kung gusto mo nga mo appeal, no? Mo join ini, pwede ra sad, no? I-chat lang ang atong office ang sa atong multimedia ministry nato para nga kung gusto ka nga mo appeal sa ato nga 555 prayer campaign. O ang mga theology classes nato nagapadayon matag Martes, matag Huwebes, o nga Biyernes usab o sa matag Sabado. Okay. So daghang kay ni siya nga mga opportunity nato, mga igsuon ko, palihog na lang pod ko og subay sa ato nga mga schedules na diha gi-flash sa ato nga screen. Okay. O nga ato usab nga pasalamatan ang Ginoo sa iyang pag-sustain nato nga nakaabot kita niining kapina og usa ka buwan nga ingani atong gibuhat, pero salamat sa grasya sa Ginoo sa iyang panalangin nga maoy nagapadayon nga sustain sa matag usa nato o nga nikaabot ni dangat kita niini nga mga panahona. Okay, alang sa atong awit sa panagambitay atong naamo sa inyong panimalay, barog mo, tindog mo, o nga maglabanuhay ta sa matago sa diha sa inyong panimalay alang sa ato nga fellowship song.
buntag mga igsoon. Salamat sa pag-apil kanato sa ato ang lain na pud nga Domingo sa pagsimba. Kung doon ninyo diha ang inyong mga Biblia, ablihan kini nato sa ato ang teksto karong buntaga nga makita sa Salmo 121 bersikulo 1 ngadto sa 8. Salmo 121 bersikulo 1 ngadto sa 8. And kung andam na mo, dungani ako sa pagbasa sa balaang kasulatan. Nagaingon, bersikulo 1. Iyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin ba magagikan ang akong tabang? Ang akong tabang nagigikan kang Jehova nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Dili niya itugot nga mahidalinas ang imong mga tiil, siya nga nagabantay kanimo, dili mahatag pilaw. Ani akaron siya nga nagabantay sa Israel, dili mahatag pilaw ni mahikatulog. Si Jehova mao ang imong magbalantay, si Jehova mao ang imong salimbong sa imong tuong kamot. Ang kainit sa adlaw, dili muluya kanimo sa adlaw, ni ang bulan sa kagabhion. Si Jehova magabantay kanimo gikan sa tanan nga kadautan, siya magabantay sa imong kalag. Si Jehova magabantay sa imong paghula o sa imong pagsulod, sukad karon ngadto sa umalabot o sa walay katapusan. Ang Ginoo magapanalangin sa atong pagbasa sa iyang balaang kasulatan. Amen. Now magapadayon kita sa ato ang sermon series nga gisugdan ni aging semana. Ang title sa ato ang sermon series is mao nga ang A Bend in the Road. A Bend in the Road. Experiencing God when your world cave in. Kaning series, gikan ni sa sinuwat ni Pastor David Jeremiah, and nga naa nga susama nga title, A Bend in the Road. How to experience God when our world caves in. So kani nga tema nato sa ato ang series karon, magahisgot ni nga unsaon nato pagpadayon nga masinati nato ang atong buhi nga Dios bisan pa man sa mga panahon nga mura og muhugno na ang atong kinabuhi. When our world caves in, makaagi tag mga dagkong problema ug mga kalisod sama sa atong na-experience karon. Kay daghang panahon pwede nga ang kani nga mga kalamidad, lahi ang experience mo dala kanato. Experience sa kahadlok, experience sa kalagod, instead nga ang experience diha sa kalipay nga naa ang Dios uban kanato. So mao na ang ato ang pagatun-an sa ani nga tema sa ato ang series. Now daghang mga tao nga nag-describe sa kinabuhi sa tao, no? Nay usa nga describe niya ang kinabuhi sa tao, susama kuno nga mura og box sa usa ka chocolate nga igaabli nimo di ka kibaw kung unsa nga mga flavor, nagkadaiyang flavor, nagkadaiyang itsura, and you will never know what you will get. Eh naa may gamay kamatuuran ana kay atong kinabuhi, wa man ta kibaw unsa may hitabo ugma. But the Bible speaks of our life, nagahisgot sa atong kinabuhi nga klaro nga mao ang usa ka journey. Life is like a journey. Unsa man ning journey? Kanang paglakaw nato, pagbiyahe, no? And tinuod man ang Biblia nagaingon nga ang atong kinabuhi diri sa kalibutan lumalabay lamang. Natay panahon diri nga nagbiyahe ta. Ang uban tag-as, ang uban mugbo, nonetheless, ang atong paglabay niining lugara, niining kinabuhia, niining kalibutana, susama sa usa ka biyahe. Kamo, nakasuway na ba kamo nga nagbiyahe mo nga adto mo aning lugar nga wa mo katultol, wa mo'y kasinatian? Nakasuway ko nga nagbiyahe ko, and while nagbiyahe ko, gagunit ko og mapa, nanguhit na ko. Pag atubang na ko, nangutana siya, asa maning dapita? Wa siya kabantay nga, gagunit po day kong mapa, otro po day kong nasaag. No? Ay, usahay, unana itong kinabuhi. Di ta katultol, nagsaligta sa GPS, nagsaligta karon kanang nay mga sakyanan na anay gitawag nga
Unsa nang sasakyanan nga ipindot lang nimo diha ang address dayon tultulan na ka. Usay nagkinahanglan ta ani mga butanga para maghatag natog mga direksyon sa ato ang biyahe. Again, atong kinabuhi murag biyahe. And sama sa usa ka biyahe kung kamo nakasuway na naay mga biyahe nga patungas, naapoy biyahe nga padulhog, makuyawan ka kay tungod sa kadulhog, maglisod po ka tungod sa katungas, naapoy mga biyahe nga zigzag nga panahon, naapoy biyahe nga perti kahapsay. Naay lugar, dili lang ang agianan, kundi ang panahon sa pagbiyahe, pwedeng kusog ang ulan, pwedeng gabagyo, pwedeng init, pwedeng kusog ang hangin. Unsa man ang imong biyahe sa kinabuhi karon maigsoon? Hapsay ba? Gaana-ana ba? Gasaka kanao? Gaikis-ikis ba? Ang sitwasyon? And dili lang, kung sakay mo sa sakyanan, unsa may kondisyon sud sa mga tao nga gauban nimo sa biyahe, imong pamilya, imong mga igsuon, kauban nimo sa panimalay. What is that relationship in your journey like today? Oftentimes, maapektuhan na sa kung unsay mga gipang-agian nato sa ato ang kinabuhi. Nagabiyahe ta. And mo ni atong series, no? A bend in the road. Na naay mga panahon nga mura og muagi og blind curve ang atong kinabuhi. Gitawag nag blind curve kay di ta kita. Wa ta kasiguraduhan or ay ka-curve nimo pasaka ba na padulhog mataga ka or naay musugat nimo nga dako nga mga pagsuway og problema. And kung muagi ta aning mga panahon na, could be unsa maning bend sa atong biyahe, pwede ning sakit, financial crisis, or parehaan ni atong nasinati, pandemic storm, pandemic situation, or probably problema sa ato ang panimalay, relationship. Pwede na ni mahimo nga bend sa atong journey. Problema, mga kalisod. And kung moabot kining mga butanga, ang pangutana nga musud gyud dayon sa atong hunahuna mao, asa man magikan ang akong panabang? Where does my help come from? Ay muna ang pangutana nga atong tubagon pinaagi sa ato ang pulong nga atong pagatun-an karong buntaga. Nga makita sa Salmo 121. Now kaning Salmo 121, usa ni siya sa mga salmo nga 15 ka buok nga nagahisgot about pilgrims. Unsa man ang pilgrims? Kaning mga pilgrims mo ning mga nagbiyahe paingon didto sa Jerusalem. And notice kung naa ninyo yung mga Biblia, makita ninyo ubos sa chapter Psalms 121 naa ni nga pulong. Kanang gi-encirclean nako to diha sa ato ang screen. Naa nga pulong, a song of ascent. A song of ascent. Unsa may pasabot ana? Ang pasabot ana nga ang mga pilgrim, ang mga biyahero paingon sa Jerusalem, no? Mag-celebrate silang feast. So adto sa Jerusalem, bisan unsa nga feast sa ilang i-celebrate sa mga Jews, while nagbiyahe sila paingon, pa-ascent, pasaka sa Jerusalem, mao ni ang mga salmo, mao ni mga kanta nga ilang kantahon, no? Nindot man ang biyahe nga naagi naikanta, di ba? Murag magaan imong pamati. Bisan pag unsa ka kaapiki, kalisod, kahadlok ang giagian, muagi kag mga ngit-ngit kaayo nga mga lugar, mga kahadlukan kayo nga mga pangitabo, ang kani nga mga kanta makadasig sa mga biyahero. Kahinomdom ko when I was a youth, gipadala mig missions exposure dito sa Negros and Camotes, and ipang-distribute mig lagyo kayo nga mga baryo niya. Mubalik rami inig kahapon. Ikaw man na sharing dito, balik mi kahapon. Inig kahapon katong mga baryuha amo agian way suga. Dito mi kasuway nga magsuo. And dagko ay punuan, mga batanon pa mi mga youth, mga hadlok, mga matalaw. So unsa imong buhaton? We sing songs, even kids songs, no? Mukanta ato sa una, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Any kind of song, and
Makabantay na lang mi, naabot na lang mi sa among destinasyon nga walay nahitabo nga mga daotan and walay kahadlok because of songs. And these songs nagahatag nato og mga kamatuoran kabahin sa atong Dios kung asa ta makapangayo og tabang. Okay? Now imagine the pilgrims. This is a picture where asa sila pwede mo aagi paingon dito sa Jerusalem. And lisod kaayo ang agianan, mura sama og diserto, and daghang pwede nga mahitabo. Ang panahon, ang agianan, pwede po na mga daotan nga mga bandido nga mo atake kanila, mukuha sa ilang mga gamitonon, and daghang mga wild animals nga pwede nga maka-encounter nila. So when these things happen, ang pangutana na to, where do we find the help in times of trouble? Asa ta makapangita og panabang or ayuda sa panahon sa kalisod? Naay duha nga atong paghisgutan karon. Una, hisgutas, the possibilities for help. Naay duha ka possibilities. Posibilidad kung asa ta makapangayo og mga panabang. Una, we can look around. Okay? In verse 1, nagaingon kini, iyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin ba magagikan ang akong tabang. Ang mga pilgrims ang nagbiyahe niingon siya, asa akong sama nang iyahat, ihangad ang akong mga mata, akong pananaw ngadto sa kabukiran. Can you imagine if this is the place nakadiha ubos, kung naay mga problema, peligro, dangers nga imong masugakod, asa man ka mutanaw? You look around for help. You can look around for help, no? And unsa man ning mga naa nato karon nga pwede nato malingi para og panabang, para og ayuda sa panahon nga kita maglisod. Well, we have the government, no? Atong government naningkamot pag-ayo to the very best nga makahatag silang supply sa panginahanglan nun sa kadaghanan sa tao. What else? Charitable groups, mga private groups nga naay kasing-kasing mutabang. Sila pod nangugi pod og buhat og pamaagi haron makahatag og tabang nato labi na karon nga panahon na. So, dili nato sila kalimtan po sa atong pag-ampo o sa pagpasalamat sa Dios. Unsa pa, pwede pa natong malingi. We can look around and even look to the church for help. And right now, one of the help nga ato ang gihatag pod, labi na sa atong local government, mao nga ni-share ta nga maka-assist ta sa ilang mga frontliners. And as much as possible, we are trying, the church is doing their best, praise God, to make sure that our members are makatabang punta kanila. Dili lang sa spiritual, bisan pa man sa mga physical nga panginahanglan. No? And unsa pa, pwede atong pamilya. Matanaw na to, malingi na to sa panahon nga kita magkalisod. Pero bisan pa man sa intensyon aning mga tawhana nga mutabang kanato, nasayod kita nga kining mga tawhana limited lamang. Wala sila'y unlimited resources para kanunay naadiha magatabang, magatanaw, magaprotect kanato. Maabot ang panahon nga pwede nga kuwang ang ilang panabang. Tinuod ba na sa imong kinabuhi? And oftentimes we get frustrated. Oftentimes we get frustrated. So asa pa man ta makakita kung ang imong gitanaw diha, gitanaw pud nimo, nagliningiay na lang mo nga day. Siya pud diay nangita og tabang. Nangita kag tabang niya, nilingi kaniya, parihan na lang mo, nagtinutukay na lang mo, pinaabutay og tabang. Because we know people around us are limited. So what can we do? There is the second option. If we cannot look for them for help, because they have their own problems, they have their own journey, they are limited. Second option is very much possible. We can look above for help. Verse 2, unsay ingon, ang akong tabang
nagagikan kang Jehova. Ingon siya gani, asa gikan akong tabang? Akong tabang nagagikan kang Jehova nga nagbuhat sa langit og sa yuta. Nindot kaayo ni nga bersikulo. Katong first verse, nagtanaw siya sa mga kabukiran, pero wala niya gipabilin nga ang iyang pagtanaw diha lamang. Yes, pwede ni sila makatabang. Pero labaw sa tanan, he looked beyond the mountains. Ni tanaw siya lapas sa kabukiran, ngadto sa Dios, kay nasayod siya ang Dios, mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, nga mas labaw nga gamhanan kaysa aning mga tao nga naa sa atong palibot karon. Bana nindot kayo. Ang idea ani mao nga bisan pa man wa pa sila kaabot sa Jerusalem. Of course, Jerusalem na dito ang temple, na ang presensya sa Dios dito. But even before nga gabiyahe pa sila, nasayod sila nga ang Dios magauban na kanila. Ang presensya sa Dios naa na nila, ma-experience na nila bisan pa man wa pa sila kaabot dito. And tinuod na sa atong kinabuhi igsoon. Wala pa man ta nakaabot sa langit. Pero ang presensya sa Dios pwede na nato masinati while nagabiyahe kita ani nga kinabuhi. Nindot kaayo na tanaw. Now the word here, si Jehovah nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kana nga phrase kanunay na actually ginagamit isip panalangin, no? Kana nga phrase gamhana na siya nga phrase, no? Nga gamiton para paghisgot og panalangin. Nga naman, kung naamang kay gusto nga mapanalanginan kagikan, ari gyud kagikan gusto mapanalanginan kang Jehova nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Nindot man na makadawat tag panalangin, no? Ay kanindot na manuktok sa iyong balay tingali, na hinabang mahatag. But can you imagine if it is Jehovah who blesses you? Maghahatag og panalangin ang gabuhat sa langit ug sa yuta. Notice Psalms 115 verse 15. Mga gibulahan kamo ni Jehova. Bulahan kamo ni Jehova nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Psalms 134. Si Jehova magapanalangin kanimo gikan sa Zion. Bisan siya nagabuhat sa langit. Bisan siya nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang panalangin sa uban nga tao nindot, pero dili makasustain kanato sa tibuok natong kinabuhi. Pero ang panalangin, ang panabang ni Jehovah nga nagabuhat sa langit ug sa yuta, kanunay dili mahubsan, dili makuhaan, igo usahay mo sobra pagani, but dili gyud na manguwang, dili gyud na makuwang. Now, unsa may mga saad, no? Kung sa kang Jehova ta sa Ginoo ta makapangayo og tabang labaw sa tanan sa panahon nga moagi ta aning mga kalisod labi na karon, unsa may mga saad nga hinabang o tabang nga atong ma-claim, makuptan diha sa Dios. Padayon ta sa atong bersikulo, verse 3. Ingon siya, dili niya itugot nga mahidalinas ang imong mga tiil, siya nga nagabantay kanimo dili mahatag pilaw. Ani karon siya nga nagabantay sa Israel dili mahatag pilaw ni mahikatulog. Now kabantay mo nga ang words na ay murag change, na nausab. Ganiha naghisgot siya sa iyang kaugalingon. Asa man ang akong panabang. Karon mura siyang naghisgot sa ikaduha nga tao, second person. No? Second person. Ang image ani nga ang picture ani either siya naghisgot sa iyang kaugalingon, mura siya iyang giistoryahan iyang kaugalingon ba? Asa man gikan ang akong panabang? Gikan sa Ginoo. Dili kaniya pwede iyang murag iyang giistoryahan, iyang encourage ang kaugalingon, or as they are journeying, duha sila ka tawo iyang gi-encourage pod ang usa. Dili kaniya biyaan. Na dili kaniya itugot nga mahidalinas. So kung nabantayan na nato, makita nato diha, no? Now, unsa may promise ani nga atong makit-an nga tabang sa Dios? Una,
nga ang Dios magabantay kanimo. Ang atong Dios kanunay nga nagabantay kanato. No? When we go through moagi tag mga bend sa atong journey, up, down, or unsa pa ng zigzag nga kalisod. Usahay naatay masinati nga murag ako ra may naka-feel ani. Nakasuway ba mo ana nga namoy mga kalisod nga murag wa sila kibaon sa akong gibati. No? Wala may tabang ni abot, walay nasayod nga ako naglisod. Usahay mo unay mo gamiton sa yawa mo sulsol sa atong panghunahuna. Pero igsoon nagasaad ang Dios nga ang Dios magabantay kanimo. Nasayod ang Ginoo unsay nahitabo sa imuhang kinabuhi. Every detail sa imong kinabuhi ang Dios nasayod. Kay siya kanunay nagabantay kanimo. Notice so Psalms 139 verse 1. And kani nagabalik-balik ni nga mga words 13 verse 1 to verse 5. Ingon diri, O Jehovah, ikaw nakasusi kanako og nahibalo kanako. So wala siya nakahibaw, no? Nagasusi. Unsa man nagasusi? Nagatutok. Ang Dios nagatutok sa imong kinabuhi. Ingon po sa verse 2, ikaw nahibalo sa akong paglingkod o sa akong pagtindog. Ikaw nakasabot sa akong unahuna bisan sa halayo. Wow, nindot kayo, no? So kibaw ang Ginoo unsay nahitabo sa imong kinabuhi. Kung naglisod ka karon, kung naa kay mga problema, financial, physical, emotional, notice, nakasabot siya sa imong hunahuna. Bisan ang ubang tao, dili kasabot nganong gibati na nimo ang Dios na sayod. Kay ang Dios gamhanan makatan-aw sa atong kasig-kasing ug hunahuna. Verse 3, ikaw nagasusi sa akong alagianan. Wow. Og sa akong paghigda, og ikaw nahibalo sa tanan ko nga mga dalan. Di ba na nindot? Kung kita, wa ta kibaw unsay mahitabo ugma. Wa ta kibaw unsay mahitabo karong hapon. Wa ta kibaw unsay manuktok diha sa tong balay nga sakit, problema. Pero ang Dios nakahibaw. And nindot kito nga kanta, no? Jesus take the wheel. No? Kinsa man to gakanta ato. Carrie Underwood, I think that's that song. That lyrics ato, Jesus take the wheel. Why? Because if God is driving your life, He already knows asa agianan sakto. Usay kita sayop atong agian, sayop atong pag-drive. Kasuway mo mag-drive, yan apoy magdikta diha mag-drive. Oy, ayaw liko diha kusog ra kay kada. Maglalis na mo. Ngano man, daghang gusto mo kung kita'y magbuot, ang atong biyahe perti kagubot. But if God, notice here, God knows, nahibaluan niya ang alagianan sa atong kinabuhi. It's better because God is watching. Nakakita ang Diyos, nagbantay siya. Verse 4, kay walay mausa ka pulong sa akong dila, kundili, O Jehovah, ania karon ang tanan hibaluan nimo. Wow, hibaluan nimo. Verse 5, sa likod ug sa atubangan gibantayan mo ako ug kanako gitapion mo ang imong kamot. Iba na nindot? Kundi man ta masayod kung unsay nasa atubangan o sa nasa likod, ang Ginoo nahibaw ug siya nagabantay kanato. Notice sa verse 3 and 4 sa ato ang teksto. Ingon siya, dili niya itugot nga mahidalinas. Lisod man tong mga agian sa mga pilgrim sa una, nay mga pang, dili man pareha karon nga simentado, naay kanang kural para di ka lusot. Delikado kanila pero ingon diha, dili kaniya tugutan mahidalinas. Meaning stable ang imong paglakaw, imong biyahe. And notice, siya nga magabantay kanimo, dili mahatag pilaw. Di siya mahatag pilaw. Unsa man mahatag pilaw? Di magduka-duka, magpiyong-piyong. No? Lisod ka na mag-drive, magpiyong-piyong. Disgrasya ang labas. Usahay kita, inana ta sa atong kinabuhi. Piyong-piyong. Or mahituog yun. Wag yun, tug. Pero ang Ginoo, He is like 24/7 CCTV. And di lang siya nga CCTV nga magtanaw lang. Siya ang Dios nga
musagop, mutabang sa panahon nga naa siya makit-an nga kalisod sa iyang mga anak. Di ba na nindot kaayo? Ang Dios magabantay kanato, magabantay kanimo. Ikaduha, ang Dios magapanalipod kanimo. Magapanalipod, unsa man ang panalipod, maga-protect sa atoa. Unsa ingon sa verse 5? Si Jehovah mao ang imong magbalantay, si Jehovah mao ang imong salimbong sa imong tuong kamot. Ang kainit sa adlaw dili muluya kanimo sa adlaw, ni ang bulan sa kagabhion. No, ang mga mobiyahe sa una, dili pareha karon nga nakasakay, naga-aircon, bugnaw kaayo. Or kita maglakaw, na ay payo, na ay sunscreen, na atay shades. So, nang panahon, tabon-tabon lang yun. Lisod, karon na atay dagkong dispenser, pwede na ta kapalit, o uhawon ta, na mga tindahan diha, pwede ka kapalit og mainom. Sa una, kung unsa ilang dala, dapat muigo yun na sila sa ilang pagbiyahe. Wa sila kahibaw unsay mga umaabot. Ang kainit, muluya. And ay mga panghitabo sa itong kinabuhi nga muluya pod sa ato. Dili lang physical, kundi spiritual. Na mga problema, nga mga krisis. Karon ba, mao ba pod imong gisinati karon nga murag hutdan na ka. Nahutdan na ka og resources. No? Kung sa kuan pa, uga na. Init, uga na kaayo. Ano man, hurot na. Wa na kay makuot sa bulsa. Ang imuhang gugma diha sa inyong panimalay, murag nahubas na. Unsa pa diha? Wa na kay strength physically. But notice here, God will protect you from it. From mga ingon-ani nga panghitabo. And notice, ang iyang giisulti diri adlaw og sa kagabhion. Meaning tibok adlaw kang giprotect sa Ginoo. Sama sa katong mga Hebrehanon nga nibiyahe gikan sa Ehipto paingon sa Kanaan nga ang ilang pagbiyahe sa adlaw na ay cloud, sa gagabi na ay fire. Ngano man para pag-protect. Ang cloud dili sila mainitan biyahe. Ang fire, pillar of fire sa gabi para ang mga wild animals dili po makaduol kanila. Hindi ba na nindot kaayo nga ang Ginoo? No, kung ingon diha no? Si Jehovah mao ang imong salimbong, our shade in the heat of the sun. Unsa man ang shade? Murag landong ba? Landong. No? Kanang landong, lami kay nang landong kung init kay ang panahon. Ikapalandong nimo, ma-refresh ka. And God refreshes our soul in the day and in the night when facing dangers. Because God has the power to protect us. He has the power to protect us. Are you in need of God's protection today? I'm sure that's what we are praying. But do not worry. In the day and in the night, whatever terrors, whatever danger, God promises to protect us. We must claim that promise. We must claim that promise. Third, ang Dios naga-preserbar kanimo. Naga-preserbar kanimo. Naga-preserve nato. The Lord preserves us. Verse 7, si Jehovah magabantay kanimo gikan sa tanan nga kadautan. Siya magabantay sa imong kalag. Si Jehovah magabantay sa imong paggula o sa imong pagsulod sukad karon ngadto sa umalabot o sa walay katapusan. Dili lang nga ang Dios nagabantay nato, dili lang ang Dios panalipod ka nato, but ang Dios pod nagapreserbar ka nato. Nay upat ka pamaagi nga unsaon pag-preserve sa Ginoo. Preserve. Asa ta niya i-preserve gikan, no? Sa una, nga makita nato sa atong verse. Una, ang Dios magapreserbar nimo sa dautan. God preserves you from evil. Verse 7, notice, si Jehovah magabantay kanimo gikan sa tanan nga dautan. Unsa may mga dautan karon? Pwede nga mga dautan nga plano, mga temptasyon, no? I-preserve ta sa Dios ana. And that's why we have the perseverance of the saints nga mulahutay gyud ta diha sa Ginoo kay ang Ginoo mo'y nagagunit ka nato. Dili ang atong paggunit kaniya mo'y naga-preserve nato, dili kay usahay
huyang man ta. Di ba? Usahay mawad-an tag kusog, mawad-an tag pagsalig. Panganong mo lahotay man ta kay ang Dios nagagunit kanato. And that's how God preserves us. Diyan unsa nga daotan, kanunay ang Dios nagagunit kanato. No? Notice here, Psalms 91 verse 9. Nindot ni nga salmo, nung ingon nga, kay ikaw, O Jehova, mao ang akong dalangpanan, ang hataas o yamot, gihimo mo nga imong puloy-anan. Verse 10, dili mo abot kanimo ang kadautan, ni pag haduol ang kamatay sa imong balong-balong. Dili mo abot kanimo ang kadautan. And we need to claim these promises from God. Labi na karon nga mga panahon. No, dili lang sakit ang pwede mo daot kanato, labi na ang pagpakasala, labi na ang mga aro, no? So may Bisaya sa aro. Taming ba na? I forgot. Mga aro sa yawa nga pwede mo daot sa atong kalag, i-preserve ta ana sa Dios. Protektahan ta ana sa Ginoo. Second, ang Dios magapreserbar sa imong pagkinabuhi. Pagkinabuhi, no? So may pasabot ani ang atong kalag. Ingon diha, siya magabantay pod, magapreserbar sa atong kalag. Di niya itugot nga malaglag ang atong kalag. Ang kaluwasan ni Kristo nagahatag natog assurance. Ang iyang pagkabanhaw nagahatag natog assurance, kasiguruduhan nga ang atong kalag gipreserbar sa Ginoo. Dili mabugto ang atong relasyon diha sa Dios. Tungod kay gipreserbar ang atong pagkinabuhi diya sa Dios. What a wonderful promise. Third, another way kung saan pagpreserbar ta sa Dios gikan, ang Dios magapreserbar sa imong matag adlaw. Matag adlaw, no? Notice here, si Jehovah magabantay sa imong paggula o sa imong pagsulod. Kanang paggula o pagsulod, usa na siya ka-expression nga nagahisgot sa atong matag adlaw nga buluhaton, atong mga routine sa kinabuhi. Unsa may mga routine na to? Karon na usab man atong routine. Unsay routine na to karon? Mumata, mukaon, sa pa. Maligo, mag-snacks, mukaon naman, matulog, or kung nagtrabaho ka, work from home, mumata, kaon, trabaho sa balay. Atong routine or naa ka sa gawas. Unsa may pasabot ani nga ang kanunay nga ginabuhat na matag adlaw, gipreserbar pud ta sa Ginoo ana. Because Satan, as much as possible, Satan would want, gusto ang yawa, ingon ang Biblia, the enemy kill, steal, and destroy. Muna'y intention sa yawa. Pagkawat sa atong kalipay, pagpatay sa atong kaugmaon, kung pwede ang atong lawas, o pag-destroy sa atong kinabuhi. Pero ang Dios kanunay nagapreserbar kanato. When I was younger, before mi mumata, before mi mga eskwela, my mother, ikabuntag, kadlawon, makamata lang ko kay i-pray man mi niya while sleeping. Iampo mi niya nga, Lord, ubani sila, asa man sila mulakaw, ayaw sila idisgrasya. And that's a wonderful promise that we can claim. We can trust the Lord. We don't know unsay mahitabo na to kung bugawas ta sa balay, kung mubiyahe ka, o bisan nara ta sud sa balay, wa ta kay baw pwedeng naay daotan nga mahitabo. At ingon diri sa atong pagguwa og sa pagsulod, ang Dios magauban kanato kanunay. Every day nahigugma ang Ginoo nimo para ka i-preserve. Notice Lamentations 3:22. Tungod sa mga mahigugmaong kalulot ni Jehova, kita wala mga laglag. Ngano man, kay ang iyang mga kaluoy walay paghubas. Dili mahutdan. And that's because He is the maker of the heaven and earth. Kung atong panabang ang atong gi-expect nga panabang ug gugma naaning uban nga nasa atong palibot, mahubsan gyud na sila. Moabot ang panahon mahurot. Sila mismo nagkinahanglan pod. But God doesn't need anything.
But God gives everything para sa iyang mga anak, sa iyang mga anak. Notice, sila ginabag-o sa matag buntag. No? They are new every morning. Unsa may bag-o every morning? God's love and mercy is new every morning. Great is thy faithfulness. Dako ang imong pagkamatinumanon. What a wonderful promise to claim from the Lord. Lastly, sa kapamaagi nga preserbar ta sa Dios, ang Dios magapreserbar sa imong kaugmaon. Sa imong kaugmaon. Bisag unsa man imong kondisyon karon, nagkalisod man ka karon, ang imong kaugmaon kung nisalig na ka sa Dios, ang imong future na preserve po na sa Ginoo. Na preserve po na sa Ginoo. Ingon dire, sukad karon ngadto sa umalabot og sa walay katapusan, kanunay kang gi-preserve. Dili lang kay karon nga mga panghitabo, but for the rest of your life and even up to eternity, you are preserved by our one and living God. What an amazing God. He preserves His people. He preserves His people. So, if you are in that, naakaanang panahon karon nga naa kay bend in the road, naa ka sa panghitabo nga kalisod, don't just look around, but look up. Look above. Look to God. Lingia ang Dios nga mao ang magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kay siya magabantay kanimo, siya magapanalipod kanimo, siya magapreserbar kanimo sa imong kinabuhi sa tanang daghang mga pamaagi. Atong timan-an, no? Sa atong journey, di magapariha. Naiusay maayo, naiusay dili maayo. Timan-an nato mga igsoon, mausab man ang atong sitwasyon o ang atong panahon, ang atong Dios magapabilin nga maayo lang gihapon. Praise God, hinaut nga kini makadugang sa atong pagsalig ug pagtuo diha sa Dios. Amen. Magampo kita. Lord, kami nanghinaot nga sa among journey, sa among paglakaw ani nga kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Among pagahimuslan kini nga masinati gyud namo ang imong presensya. Bisan pa man unsa ka kalisod, bisan pa man unsa ka kahadlok ang among mga agian, musalig kami kanimo sama sa giingon ni David. Even though I walk through the valleys of the shadows of death, you will fear no evil. Kay ikaw o Dios nagauban kanamo kanunay. Salamat og itugot nga kining mga saad kanimo, among pagagunitan sa among kasing-kasing aron dili mo waver ang among mga pagsalig diha kanimo. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.
Gi-welcome ko kamo mga igsoon sa balaang panihapon sa atong Ginoong Hesukristo. Kamo nga nagadawat niya isip Dios ug manluluwas ug nagahinulsol sa inyong mga sala. Kay gikan sa Ginoo, nadawat ko ang gikahatag ko usab kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi sa pagbudhi kaniya mikuhag tinapay ug sa nakapasalamat na siya kini iyang gingon, kini ang akong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Sa maong paagi, usab tapos sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug niingon, kining kupa mao ang bag-ong pakigsaad diha sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matag inom ninyo niini sa paghandom kanako. Kay sa matagkaon ninyo niining tinapay ug pag-inom niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Busa bisan kinsa nga makakaon sa tinapay ug magainom sa kupa sa Ginoo sa paagi nga dili takos makasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Apan ipasusi sa matag usa katawo ang iyang kaugalingon ug unya pakana siya sa tinapay ug paimna siya sa kupa. Magaampo kita. Ginoong langitnon, salamat kay kami imong gi-welcome diha sa balaang panihapon. Bisan pa man kami puno sa pagpakasala, pinaagi sa kamatayon ni Kristo Hesus, imong bugtong anak, kami nahinluan, napasaylo ug na parte sa imong pamilya. Salamat o Dios. Namong giampo nga ikaw magapanalangin aning simbolo sa lawas ug dugo ni Kristo aron kini magahatag og kusog ug kalig-on sa among espirituhanon nga kinabuhi. Pasayloa kami o Dios sa among mga nabuhat nga sala. Himoa kami nga takos nga moambit sa balaang panihapon. Ding tanan among giampo sa ngalan ni Kristo Hesus among Dios ug maluluwas. Amen. Si Kristo nagaingon, kini ang akong lawas, gipikas-pikas alang kaninyo, maon kamo niini sa paghandom kanako. Magdungan ta sa pagkaon sa paghandom sa atong Dios. Si Kristo mingon, kining kupa mao ang bag-ong pakigsaad diha sa akong dugo. Uminom kamo niini sa paghandom kana. Magdungan kita sa pag-inom sa paghandom kaniya. Magampo kita. Ginoong langit nun, dako among pagpasalamat. Ay kanunay ka, nagahimsog ka namo sa among espirituhanon nga kinabuhi. Pinaagi ni ining simbolo sa lawas ug dugo ni Jesucristo. Kami nagatanaw kanunay sa iyang kamatayon ug nagpaabot sa iyang pagbalik. Kinasayod kami ang iyang mga saad kanunay niya nga tunok-tumanon. Nagaampo kami o Dios nga sa among paglakaw sa among kinabuhi sa pagpaabot kaniya kanunay kaming balaan ug naghinaot kami nga imo kaming pagausbon nga among kinaiya mahisibo ni Hesukristo nga imong bugtong nga anak. Salamat sa tanan kani among giampo sa ngalan ni Kristo Hesus among Dios ug manluluwas. Amen. Ari kita sa tawag sa paghalad, ang pulong sa Ginoo na kanayon, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Atong ihalad, ihatod sa Ginoo ang atong mga ikapulo, mga pakigsaad ug atong gugma sa paghalad.
Mag-ambot ha. Salamat Ginoo sa mga kaigsuonan nga nagkugi sa pagpaluyo nining bulhaton sa simbahan, ilabi na sa ilang mga paghalad, ilang gihalad o Dios ang ilang panahon, ilang kinabuhi o ang ilang mga kinitaan. Nagaampo ako Ginoo nga ikaw magapanalangin, ibalik sa matag usa kanamo o Dios ang dugang daghang grasya o mga panalangin aron nga ang matag usa kanamo makasustain niining among yatubang nga kalisdanan, o nga ikaw sa Dios maghatag kanamo og lugay sa among kinabuhi og magapanalangin niini nga simbahan. Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Shall we close in prayer? Let us pray. Ginoong langit nun, puno sa gugma, imong mga saad nindot, o imong mga saad kanunay nimong ginatuman. And wala mi pagduda o Dios nga kung sa panahon nga kami magkalisod, muagi mig mga bend sa among road. Sa panahon nga mo lingi kami kanimo.
nasayod kami, pinaagi sa imong pulong nga andam kang mogbantay, kanunay ka nagbantay, mo panalipod ug mo preserbar sa among kinabuhi. Kung kinsa man namo karon Ginoo nagkinahanglan niini, ipasinati kanila o Lord, pinaagi silang pagsalig kanimo ang imong mga saad ug ubani sila sa ilang mga paglakaw diri sa ilahang kinabuhi sa kalibutan. Lord, ang among destinasyon mao ang diha uban kanimo. But bisan pa man sa among paglaraw ani nga kinabuhi, nasayod kami nga dili nimo biyaan no talikdan. Nagapasalamat kami ug nalipay kami Lord tungod niini. And God, kung kinsa man to na ay mga special request nga nagasangpit kanimo karon, paminawa sila o Lord ug itugot nga ang ilang mga pangamuyo ug panghangyo mahatag kanila pinaagi sa imong kabubuton sa ilang kinabuhi. And sa mulabay nga semana, hatagi kami igo nga kasing-kasing ug gugma aron pag sangyaw pod sa imong balaang kasulatan sa maayong balita sa uban nga tao aron sila pod makasinati sa imong pagpasaylo, sa imong gugma ug sa imong presensya sa ilang kinabuhi. Kining tanan among giampo ug ipasalamatan pinaagi sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Salamat sa pag-uban sa ato ang simba karong Domingo, and hinaut nga ang Dios, ang panalangin sa Dios magauban kaninyo. Let us take this time for a moment of prayer para sa atong tagsa-tagsa nga pamilya. God bless.